Hi, welcome to Francis Suarez Telebaru interviews. Hi, Nay. Hi, Nay, pailailan sa tayo hindi mo kagalingon, Nay. ako si Rosalinda Abanin. Nay, nakoy pangutanan nimo. Hapit Okay. naman na human ng tuig 2025. Nya, daga na itabo ning tuig ka. Unsa man ang mga butang o kinsa mga tao nga pasalamaton ka? Usa anak ma'am, magpasalamat ko sa Ginoo nga sa daghang mga pagsuway sa among kinabuhi nga naluwas gyapon mi sa among kalisdanan. Sunod na pangutana, sa mga nasinati nimo sa kinabuhi, para nimo unsay pinakalisod nga problema ang imong nagihan ug unsay imong gibuhat para masulbad ang imong problema? Sa akong kinabuhi ma'am, daghang problema yung abot. Pero isalig na ko sa Ginoo akong problema, mga muyo ko niya nga tagaan mi og kalig-on kabaskog sa akong panglawas nga maluwas ko kung unsay naa sa amo ang problema. Sunod na pangutana, unsa nga tumong ang imong gitrabaho karon? Kuan, ang akong trabaho ron ma'am, wala na ko maguna og yuta, na ako'y pangita nga ginamay-gagmay lang. Sunod na pangutana, kinsa ang labing nga dako nga impluwensya sa imong kinabuhi ug unsa mga leksyon ang ilang gitudlo kanimo? Kuan, ang dakong impluwensya sa akong kinabuhi. Amot, Sunod na pangutana, unsa man ang itsura sa usa ka perpektong adlaw alang kanimo? ang perpekto na kong adlaw, alang kanako, kuan, amot murag tanan-tanan perpekto na kong adlaw. Sunod na pangutana, kung makahatag ka og tambag sa imong manghod or bisan kinsa pa, unsa man kini? Kuan, ako na siyang tambagan, magtarong, magpakabuutan siya, anak ma'am. Sunod na pangutana, giyon sa nimo ang pagdumala sa lisod nga sitwasyon or panagbangi? Kuan, pasundon sa maayong pagpasunod, nga dili kami akong mga igsuon nga magkakontrahay kay ako'y maguwang dito sa musugot nga tagaan ako og kalagot ng akong mga igsuon. Sunod na pangutana, unsa ang usa ka butang nga ganahan kay nimo nga buhaton nga gusto nimo nga dunay daghan oras pa? Kuan, o kuan ma'am, daghan ko buhat nga akong makatunan, nang labi na ni akong baligya-baligya para sa akong mga estudyante nga duha. Sunod na pangutana, unsay gusto nimong hinumduman? To be remembered ka. Si Nanay Rosing. Daghan mo, daghan kong mainumduman sa ako lang kaugalingon ba. Wow. Sunod na pangutana, unsa ka mauturan nga imo nakatunan sa lisod nga paagi? Ang lisod, Katotohanan, truth. Unsa ang kamauturan nga naimong nakatunan sa lisod nga paagi? daghan ma'am. Ang kana nakatunan nga lisod pa maagi pero masulbad ra kung may salig ka sa Ginoo. Wow. Last sa pangutana, kamusta naman ka, Nay? Okay ra. Napalit ka na sa imong saging. Tanawag mo saging, Nay? Oh, Wow. wala akong negosyo-negosyo ginagmay, business ginagmay. Business is business. Yes, Monkey is ma'am. monkey. Salamat, Nay Rosie. Okay, Bye. bye.